Good morning, good morning, good morning mga ka-good vibes. Naatang rin karon sa Cordoba. Okay, manginhas ta guys. Manginhas ta mga ka-good vibes. Arita. Okay, basin pa rin makapamahaw tang ari og lami-lami. Uyog na ko ari ro nangako ang amigo nga gahi. Gahi hugon. Ha? Predondon. Ang akong papasad nga gahi patagayon. Ay mura mag palahubog magjapong naon. Gahi lagi patagayon. Yok pa, shout out ang papa dia. So, arita, mingas taron. Okay. Watch out lang mga guys ha. Mga good vibes. The best ning morning. The best. Reta mga ka-good vibes kaya ato ng mga tan-awon kayang dakupan. Punak yawa na. Asa yung kuha na rakon. Aw kanang kuhaan. Takubo kan sana. Gini ako ba mo? Bago pa ka? Bago pa ka suwad? Tara ka good vibes ha. Ang papa nga gahi patagayon. Pero walang ubog now. Abot na bago tayo kuha na itong harapa. Laro na itong lamas nga to. Kita siruhan sa itong lamas nga to. Ano kabatuan ba ako pangita? Kinali ang munog. Laruhan na itong kuha na ito nga. Di ito mauwa itong lamas nga to. Ginagawa mo. Tara mga good vibes ha. Umigo nga kahit parinin ako. Aton siya doon sa iyang kuha. Dugay-dugay ba yung kitaan niya? Bat pre no? Hilig ko ano pre. Pre sa may kalahian sa Batuli o sa Batpisot pre. Ingon sila pre, ang Batpisot o pa experience. Ang Batuli, grabe na experience pre. Tiktikon pa pre. Puti o ito malagi na pre mo na siya. Kaya nga to sa Intoys ba, kita mo ko nga to, di nyo sila siruhan niya to kuan. Intoys, Bakasihan. Karon pa dyan ko pre. Buntag nay. Sa imong ko nay. May bat nay. Ginagawa mo. Saan mo may sa ano? Ako nang paliton, uy. Palit na ng anak. Pagkuhan ako palit anak. Ha? Iya to na paliton ron.
Tarong ba? Ay ako napaliton ron. Ako napaliton ron. Oo, puni lang, puni pa. Ito, napaliton ron na. Ay, sayang kaya ako lamas na. Ako'y lamas nga ito. Good vibes. Okay ra mo di ha. Tara papagahi pataga yun pero pala hubog na. Ay nako. At good vibes na to siyang kuha. Mayroong dagko eh. Be. Nagdak, record pa. Ako tong isaaran tong sinanay ba. Atong paliton ako yung kuha puno-puno ba ha. Atong mga kuhan ko sulutan mga nana ba. Luoy mo pud ha. Isa na ting. Tara akong igagaw. Akong igagaw na. Butan. Dong koy. Sige kuha na ito nga dong koy. Chuya dong koy. Inhas ba pero pumurok pa dong isim. Kayo. Awan ako igagaw mga good vibes. Ingin has mo pa tong SM. Guys mo kana atong ang gagmay bato na uli sa. Bato na uli. Magunan tinagatas. Okay, basin ba uban na pre virgin pa pre. Yawa pa taon na nakatilaw nya imo na nang lutuon sao na lang. Istorya pa na virgin pa taon may patilaw pa taon sa mi. Ay manang eh. Buko gamay, napusok bukasan. Ay mga good vibes na. Akong papa kay di para di ko wa ko na siya masiruhi ko no tanawa. To kana? May na lang di siya siruhan. Oh. Kapay kasago. Pang tinuwa. Dito ah. Kapay dito. Wala na, bilin. Sira pa buko. Kininit do nga. Paligon is lawas ang init ito tinod yun pa sa din juga sobraan. Balikin mga kagot pa yung kay mula yung nakakupan naman yung tao. Kaya may galuto gani ha? Taog naman. So, balayan na lang sa tabi. Oh, ha? Siyam na yung tatay-tari. Mga good vibes na dito nga rin sa balay sa kong kumpare. Ang balitinta kay murag natauban magita nga ito eh. Luto na itong kuhan ha. Itong mais na luto kita oh. Balhin tang rin. Kao na tatataod ron.